gamay nga iglesia sa mga kadasig nga atong gisaluhan sa kanhi nga kapanahunan. Tungod sa kawag sa kahitasan kalibutan atong gitaligdan ug sa langit kita mitahan. Nagpastor gyud ni anikon mis kalibutan apan asa ka na karon sa kalibutan, ikaw nang pahiuyon langit na atong gihandog imong gitaligdan sa kasayo. Pag-slide man siya. So ako sa gipahimangnuhan ikaw brad mga ako panay ikaw man mga bukid atong gilakbay bisag budlay wata ng mahay kay nagsibig wali balik na gud ikaduha. Para mahinumdum siya ikaw brad sige tagwalis una mga bukid atong gilakbay bisag budlay wata nagmahay kay pagdaog ug kalag maoy atong kalipay igsuon unindot handumon sa kanhi nga mga panahon sa gamay iglesia natong duha didto kanunay makita ta simpa mo yun bisag magpupos asa ka na karon sa kalibutan ikaw nagpahiuyong langit na atong gihandog imong gitaligdan sa kasayo. Ako sa kitambagan ningon ko handuma igsuon ang kagahapon aron kalipay imong naangkon march no igsuon balik na karon pero agi hapon abang ka na karon sa kalibutan ikaw nagpahiuyong langit na atong gihandog imong gitaligdan sa kasayo. Langit na atong gihandog imong gitaligdan sa kasayo. Ug mao kana ang sugilanon nga naumol sa akong dalamhan ang ginasulat dinhi lamang sa tungtulumanon handumanan sa usa ka awit. Awa na sige atong ihatag na po unya ko yung birikot Unya na usa. sige aron mo daghan pero unya berjiji pagkanta nako akong giawhag ang atong mga asirates pagkulik og ko masadis barko ano yan mga exam gikan sa Dumaguete